Sayawan din ko naman, mag-exercise ko naman ni Mrs. Ha? Cardio dance? With clown white patty. Sayaw ha, sayaw. Diri, sibsibog kari ati. Sibsibog diri. Tapat diri ba, Christine? Oh, tapat dito. Diri ba? Diri ka dapit. Dia ka, tapat mo ba? Sige. Sayaw. Na, sundo ka tayo diri sa TV, tanaw. Tanaw sa TV. Diga. Dong, sama mo sayaw ay. Okay. Sundog natin, oh. Oh, sige sa sundog. Diri tanaw sa TV. No. Dira. Ha? Apil ka. Sibog diri ate. Diri ka dapit ate. Diri ka. Tapat. Kena. Oh no. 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 Sundog sa TV. Tanaw TV ate. Sa TV ba tanaw dire sa salida? Sundugan nga sa salida. Kalaay bang ate Esther di man ka mamukuan. Na, dupa-dupa. Na, ana-ana oh. Magsapatos na ugma ha. Kay ugma mo na i-workout ninyo. Mo na i-workout ninyo para muniwang mo. Yun, madagko na mo kiyan. Awas misis oh. Ikaw te, sige, ikaw. Sundog ka. Sundog ka, Christine. Sige, kana. Sundog ka. Sige. Sundog ka. Ikaw. Agay. Bira. Agay. Matay laay mo po ni magtanaw ninyo. Ay, yan ni At Esther. Oh, sige, sundog. Oh, aw ko no. Luya man eh. Awas misis oh. Kuhan kayo. Sana all. Ikaw te. Paspasa. Maha. Unsam nasayawan mo ate. Tuda ha. Paspasi. Karong sington. Lupig magang atenay. Oh. Oh. Saya. No. Paspasi. Kena. Paspasi ate. Naluk hupo. Ono. Hupo. Agay. Matay ang viewers na to ani. Di ganahan. Murag laya ng viewers na to ani magtanaw ni mo ate. Wow, gamay pa kay singot, wa pa kayo mo gawas ang singot nimo. Nagsinaw pa lang na imong naong. Sige, oh. Oh, tanaw misis oh. Oh. Nagoy. Laya ba ni oy? Oh. Makalaay ba niya na yung sayaw ah? Bondang taoy.